Sator, Ripo, Pinit, Opera, Rutas, Salman. Sator, Ripo, Pinit, Opera, Rutas, Salman. Makaya pa ni Mol Benita? Sakit kayo? Siguro dito pinit at pero dito sila. Ang tanganin mo dili. Saan ang suya ka? Sala mo mo? Sala ba nini mo? Ang tanganin mo dili. Naglisod na ba yan siya? Ano yung ginisakitan? Sator, Aripo, Pinit, Opera, Rutas, Salman. Pila na? Pila tanan? Wala pa totala? Dahil totala, Debbie. Nasunog ng kahaday. Ang na. Emong ito tala. Tala niya, bayad na naman. Bayad niya. Sato, Aripo, Pinit, Opera, Rutas. Bayad na naman. Ay, pasaylo sa Disaman. Mahan, sunod. Pasaylo ako. Hindi na ko masuludan ng lawasa. Amen. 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 Bagot kabuhi ana. Ayo pagmata. Albinita ayo pagmata. Kuskusa tanang sakit pinagi aning gamot. Kuskusa. Tanang sakit. Oy labay. Labay. Gi. Labay. Gi. Untod niyo mugaan imong paminaw. Gi. Ayaw na unong yang tod niyo di mugaan. Gi. Para ibta na. Ibta na. Parang nasa dito. Ibta. Ibta. Gi, labay. Di ko na ibalik sa mo pero ayun ang ni Usbi ha. Ayun ang ni Usbi. Masuyaon mo. Di mo mahadlok sa Diyos mana. Ang tangan-tangan, tutunlan ni mo. Kana sa tutunlan ni mo. Ano yung sakit ni mo? Di pa mati. Tiyan, tanan, tuhod. Mga kamot, ulo. Labay. Labay. Ayaw ang dagi hangtod nga di mugaan. Kana sa dugan ni mo. Sator, Aripo, Pinit, Opera, Rutas, Salman. Sator, Aripo, Pinit, Opera, Rutas, Salman. Sator, Aripo, Pinit, Opera, Rutas, Salman. Hotda. Kaya pagbilin. Tanga na. Kaya napay sakit? Napa? Ha? Kaya napa? Ibta na, ibta. Ibta. Isa na, tunog sa isda, tunog sa kahoy. Ha? Grabe. Grabe mo manakit ha. Kasayaan mo lang ni. Huwag yun yung ampon yun mo sa tanas ni. Gana Albinita. Gana. Pag-aila pag matalagi. Gana. Wala na. Sunod, Amahan.
Salamat Salamat. sa pag-ayo nimo kanako. Pag-ayo ninyo kanako. Kani akong gipangayo Kani akong itahan. ug gipasalamatan. Pasalamatan. Pinaagi sa imong bugtong anak nga si Jesus. Pinaagi sa pagpunong anak nga si Jesus. Nga nag-ula og dugo. Nga nag-ula og dugo. Alang kanamo. Alam kanimo. Amen. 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 Amen.